Nunsyo kato bitang atong gipamalihog among gipamalihog sa inyo mga kasama nga palihog i-like ninyo og i-follow no og katong inyohang mag-comment mo i-share ninyo katong among sayaw ba nga katong among kuan ba Zumba nga inyohang giantosan og tan-aw nga nindot kayo salamat kaayo no kay comment to siya ka competition friendly competition dong irin sa Tibuok Network sa RMN. Yes. Unya good news dahil ang DXDC dahil sa inyong suporta, kita ang nakadaog sa Best Team Spirit Award. Yan, mga kasama. So, thank you kaayo sa tanang nagsuporta kay narabay pag-post na mo ato dong irin. Nabay nag-chat dayon, ma'am, nakadaog mo man, nag-like ba yan ko ato inyong kuha, no? So, na yung mga nag-comment nga, nag-PM gyud, nag-private message nga, hala, sa wakas, nakadaog jud ang ihadaong gisuportahan. Radyo ka ng kung ano. And tuod man, doon na tayo gismil. Ay, basta-basta yun, no? So, salamat sa RMN. Buti pasabot dahil kung Best Team Spirit Award dahil, unsay ko ana, unsay kanang, unsay implikasyon ni ana dahil myself. Buti pasabot. Buti pasabot mga kasama for me ha dong Irina og sa mga kauban nato kini ang pinaka-nindot na award tungod kay pwede man daghan mga kategory ang kuan ang I mean ang criteria for judging. Of course ang imuhang video editing, ang imong sinayawan, ang audio, ang costume, ang likes and shares, ang pagpili sa location. Diba? Ang totality sa imong kuan video. Pero ang first by the way is Iloilo, followed by Bacolod, and then Manila. IFM Manila, no? Kita ang Best Team Spirit on the rest individual na mga kuan. So ang Best Team Spirit dong irin ipakita nga ang atong team teams from the word team spirit. Nakita sa mga judges nga. Yes. Wow, ang espiritu sa kanabitang teamwork aning particular Davao City. Di basta-basta. Di basta-basta mga taga-DXDZ. Makumpara nga to sa uban nga mga teams from other networks. Siguro tungkol to sa ato ang theme. Tungkol kay Arjuman B-Boy. Dito gani ko. Katong dito sa kuan, katong dito gito nabighani ang mga judges. Dito nakuha ang simpatiya sa mga judges. Katong bitang nipili na unta siya kakanin chicheria. Dito sa People's Park, nagibira siya. Ayaw diha. Ayaw diha. Gibira siya sa mga tentasyon. Sa mga tentasyon. Ayaw patintal diha. Dito. Ayaw sa pagsugod yun. Di ba nga, katong nagpatimbang medyo kitang mga problemado sa atong mga timbang, labi nagnaatay mga balatian dong irin. Dunay mga friends and team nga mutapang ni mo. Mo-advise ni mo. Nga, muuba ni mo makig-zumba. Muhatag ni mo giya. Yes. Para unsan ka makabatan ka kahimsog sa panglawas. Ana po ang ato ang dapat nga team spirit inside the family dong irin. Yes. Kay pareha nato o ambot sa imuha sa inyuha kay natay mga members sa family nga medyo talandugo na pud ang ilahang mga kalawasan ay mga balatian sa maging sensitive pud ta enough na katong mga kuan pud sa ilaha. Pwede sa ila ang atong iandam karong Pasko. Kanang ipakita na to nga concern kanta sa ilahang health. Unya. Di na to sa paibog-ibugon nung ini. Na pinapara kuan para sa ilahang good health. Ug mao ang theme no sa ato ang RMN Zumba Beat. So once again no kay kaisa ra man to mahitabo first time actually this year, hopefully na pa daw next year. So thank you very much mga kasama sa mga nagsuporta sa DXDC Zumba Beat video nga makadaog kita o nga Best Team Spirit. Congratulations.